kapoy ya. Lakaw, pangampan niya. Lingkod ko diri kay bro magkapoy kayo. Mag-armas si Gabriel. Asa man to? Doon. Ora oh. Dagarmas. Oh, ang dagang kagarmas asa man ka? Wako na yun sa balaod ron. What? Dagan kay namatay. Dagan sigig atik. Kutob sa mauyon. Balaod. Moy akong gubaton. Ha? Gubaton nimo? Oh, Tatay. Kutob sa dili ganahan sa balaod karon imong gubaton? oh. Nya. Mao na na imong gusto. Hala. Ako tong dagan ko kay adto ko. Uy, mas nagdali ka armas. Uuyon mo ko sa balaod karon. Wow. Balaod karon? Oh, Kausaon na to si Gabriel nagdam to armas niya dili man siya uyon sa balaod karon. kung mag-abot me, maggubat me. Ha? Magubat mo duha? Mao na nagdagan armas. Na, dagan ko at tula ko maban. Ay kong tago. Lagi mo agi uyon sa balaod. Akong gubaton. Ay kong tagat. Ulit ko aneri. Yani, pabor kayo. Nandungan sa manggagayanan ay buglaw yung hangin. Ilaw sa mangga. Nani agi ay. Uyo na si Blood. Ako ni Pusilon. Ay! Ay, Pusilon ako. Tiga pre man to. Dito uyon sa Blood. Sige ay, nagkita nyo mi ay. Mga ni. Ay, ni Boso. Layot ko. Tago ko rin. Silay na ang duha. Nagubot na. Akong uwangon. Ako atuon para mahunong sila. Tugan mo! Saban mo! Gano'ng nagubat na mo? Ano yung umang ka? Pilimpin ka! Hindi ka wata mo! Kung ka nagkinusilay, ako pa silang giuwang. Ako may target sa mga inahat. Ipusil ko. Wako maigo. Luwi takay ko. Pinto. Hanggang pinto lang ang tako ron kung naigo pa ko sa pusil nila. Kani mga bata. Di gid mo uyon sa balaod karon. Ang usa mo uyon, ang usa dili. Nagubat ng Hinoon.